Yo, what's up mga kapobre? Ang wala sa kapobre, kalimot pag-ugdag payong. Silong ko diri sa kwan. Kilid kay gauwan. Nabasa yung gamay. Iwan tayo. Dami. Ang trabaho ganiya, kuan ta ba to? Wilding kasi daot atong kalawasan ani. Tayo. Nawan kayo ng kapobre. Hindi siya mo hindi na siya mundang pahumod lang kita untay lang choice ni napay na pasilong diyan nagmotor lingkod sa tagamay ani diri daplin ay umulan okay silong ko gamay diri silong to sulahan ganiha nya ang gisilungan sa libo man itong kung ang sa welding sipaksi ba mag time check sa ta na 5:36 na ta oras sa maabot ani abot alas 8 siguro yung sige ning one alag mo undang-undang nga taon hinay taglakaw so bigir siya mundang ayon pa magpahumor kita. Yo, what's up mga kapobre? Magpataligsik na ko mga kapobre. Stilan, manutis kita ni. Notis kita pobre. At tulas butas balay makita-kita kay usog ng taligsika. What's up mga kapobre? Ikatulong silong na to. Basa kay ko. Biyaha kay. Iwan na sad. Nata sa sudlon dakit. May jiway. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Uwan gid mga kapobre, nakubasa lang gid ko. Di ko nakubasa. Sus. Tamaambot sa balay. Sayo. Dangog siya nakita. Mana yang suga dia? May suga? Sugaan. Lah. Apa gini? Ako mo suga mga pobre. Ato kung kuas plus be. Mo na kita ni. Ayaw kaning kan parili ang gamay. Basagin ko. Motor dasok ang gusto lang ko charger itatang mauwan ng dasok hindi mabasa alam mabasa ng bag Yo, what's up mga kapobre? Naabot ko sa among balay. Nabasa ko sa uwan kay katulo ko magsilong-silong. Yun, uwan yun pabasa lang ko. Baha din doon. Pwede ay mga kapobre na to dihan naas mga sapa-sapa og sa mga dahili yung yuta. Ang amping mo na kay uwan ron. Hindi
dito ang niwana ni kay ugma nakaduty sa ta. Trabaho ta ron mga kwarta ta. Ito ta pwede binlod. Ito tas una kong vlog mga pobre dili lang taman. Na hapon as misis. Bye bye, God bless mo tanan.